Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaulog karon mga igsuon sa simbahan ang piyesta ni San Lorenzo sa Roma, diakono ug martir. Usa ni siya ka mapaubsanon apan kugihan ug matinud-anon nga dikon, pareha ni Reverend Leo, dikon man ni siya, pero nagdikon ni siya sa Santo Papa. Wa ko masayop si Pope, limot ako, Sixtus II ba to? Niya gimartir ang iyang Santo Papa, niya gisunod sa siyang martir. Ang iyang martyrdom, giasal siya nga buhi, roasted alive. Pero nagsige ra siya pasalamat sa Ginoo nga naluto ang iyang lawas para sa Ginoo. Kamo musugot mo aslon mo buhi. Sugot dili. Ngayawanon mo. Niya kaning pare musugot. Samot na. Bitaw pinaagi ni San Lorenzo atong yampo padayon nga mahunong na ning maong pandemic nga mihasol natog maayo ang COVID-19. O ang tanan nga mga natapta niini, labi ng ato mga frontliners nga unta mamaayo sila sa pagdali. Ato sang iyampo og atong pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors na padayong naghatag nato sa ilang suporta financial alang sa kahumanan nining atong mga ganing projects dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadai sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa iyang mainitong paghigugma kanimo si San Lorenzo, nahimong makanunayon diha sa pag-alagad kanimo ug mahimayaon diha sa martiryo. Himua nga mahigugma kami sa iyang gihigugma ug magbuhat sa iyang gitudlo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timani nga ang nagpugas og yutay, mag-anig yutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto, ug dili magbagutbot ni magunahuna nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kay sas inyong gikinahanglan, nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon, ug sobra pagani alang sa tanan nga mga maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus, ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi nga magpupugas ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong kikinahanglan, ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo, nga naglipay pag-ayo diha sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, ang mataro nga kaliwat paggadaygon. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Maayo ang tao nga maghihatagon ug magpahulam, nga nagdumala sa iyang kabtangan uban sa katarong. Dili gayud siya matarog, ang matarong nga tao hinumduman sa kanunay. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlok sa daotang taho, malig-on ang iyang kasing-kasing ug masaligon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok hangtod masud-ong niya ang iyang mga kaaway. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Kusog siya nga muhatag sa mga kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad sa gihapon, ang iyang gahom ibabaw gayud sa himaya. Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Tinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglang musunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pablo sa unang pagbasa, naghisgot siya nga
Ang nagtanom og jutay muani og jutay, ang nagtanom og daghan muani sa daghan. Moagri mo dili? Ang nagdeposito og jutay may interesan nga jutay, ang nagdeposito og daghan muani mo interes pod og daghan. Agree, disagree? Ang dako og puhunan, dako sa ginansya. Ang gamay puhunan, gamay sa ginansya. Agree, disagree? Alkansi man sad. So, gamay gapon. So, mga igsoon, gahisgot siya og imong maani kung magpugas ka. Pero si Kristo sa Ebanghelyo, mas grabe ang iya. Ingon siya, gawas kung ang usa ka lugas nga trigo itanom sa yuta og mamatay, dili ni siya mamunga og daghan. So ang ipasabot ni Kristo, dili na nga magpugas lang ka, ikaw gyud maoy itanom. Ya kamo, musugot mo itanom mo sa yuta. Dili. Aron kamo mo'y moturok. Sugot dili. Dili. Mga yawan noon basta di mo sugot. Muna si San Lorenzo o ang mga santos o ang mga martir labi na gyud sama ni San Lorenzo ang ato sa dinina sa tes una sa natong martir San Lorenzo pod Ruiz. Kani sila mo ni sila ni sugot nga itanom. Itanom ba? Dili lang mananom. Itanom gyud. Kana bang ikaw gyud patyon ba? Haron ikaw maoy mamunga. Mao ni siya ang martyrdom. Nya, okay mo nga kamoy patyon. Kamong mga asawa mo sugot mo nga kamoy patyon sa inyong bana. Nya ang kabit mo ipuli. Musugot dili. Yawan on mo. Kamong mga bana musugot mo patyon mo sa inyong asawa. Nya ilis ang pare. Joke. Di sa kong sugot anay. Naginot ka ng sikanhan. So dili kan di sa mo musugot no. Hindi kita musugot patyon. Nya kana kunong liso nga dili musugot nga itanom, nya dili mamatay, magpabilin ra gina siyang usa ka buok. Kanang mga tawo nga selfish, self-centered. Ang feeling ana nila no murag sila ra gyung usas kalibutan. Kadaghan diha nga mga successful kay mga tao, daghan kay silang mga kwarta, nindot kay silang balay, nindot kay sakyanan, successful kay sa iyang career, pero lonely kay now. Nga naman, selfish man, di man gustong magpakamatay. Basi ga-imagine sad mo nga adto mo itanom dito sa Bahak, adto mo itanom dito sa St. Anthony or sa Manila Memorial, dili na maoy. Kitang tanan padong mangita dito. Kana bang ang pagtanom mao ang pagpaambit sa imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa nanginahanglan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ulahan ang taong maluluyon og nagpahulam kanila nga nanginahanglan. Kana bang maluoy dayon ka sa mga nanginahanglan? Maunay pagtanom sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Ako bitaw lipay kay ko kay kita dinhi nanginahanglan man taog financial assistance. Nya ako man ang isigig yaw-yaw no. Nya naman taroy bag-ong i-pledge katong pledge baka ning atong sound system ato man ning i-upgrade. Nya 800,000 man ni siya ang giingon atong tigkontrata. 800,000 mo tong atong gi-divide og 40, so nagkinahanglan tag 40 katag 20,000, so nanginahanglan ta og 40 katag 20,000. Kibaw mo pila na roy ni pledge. Aw di mo kibaw ako ra may gitiksan. 31 na kabuok ang ni pledge. Oh, 31. Siyam na lay kuwang. Pero pagka di malasa gahapon, pag istorya namo sa final ng discussion sa tig-contract, ang kadto ding 800,000 para raman di itos materials. Wa man di ito'y labot ang uban pa mga labor. Kadako di mo abot mo ding doldool 1 million. Ingon na lang sa ko, sige, ako naman ang nanaon sa 800,000.
Ako nalay angkon anang sobra. Mo nandi ko mangayog stipend. Di na ko mangayog stipend. Akong mga misa balag matay ko, hatag na tanan. Ana, krog na maluoy dawaton. Kana bang kamaotang maluoy? Nya, kani karong kuan, kani karong nang hatag nato sukad pas una kanato mga stained glasses uban pa kay nagkinahanglan man ta dire gamay kani atong parokya suok pa jud kay tanan. Nagtuo dayta nga dili ni sila pabungahon sa Ginoo, nga saad man sa Ginoo nga bulahan sila nga mga maluluyon. Grabe kayo. Nya nagpahulam pa kay dire. Sila wa magpahulam nang hatag yun. Musamot na gyud kadako ang pagkamabungahon, ang kabulahanan. Og ingon ani ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Nga di ta magsigig pangambisyon sa ato lang kaugalingong kaayuhan, sa atong comfort, sa ato kunuhang pagka-bilyonaryo, pagka-bilyonaryo. Unya daghan kay dito ang nag-ilaid in taos kalisod nga hapit dili kakaon kausas usa ka adlaw. Kita sad karon nahimo sa tang generous. Sa tinud-anay daghan kay mangayo nato karon, daghan jud kay mangayo. Mao na kanang inyong mga donations, mga benefactors, pasaylo agyud ko. Ako gyud nang gikanan, akong gipanghatag sad ngadto sa nanginahanglan nga dili makaabot diha ninyo. Munang dako-dako putag na spend for charitable works. Gikan aning mga donations. Nya masuko din ning gadonate nga ato sang gihatag dito sa mga labaw pang nanginahanglan nato. Malipay na sila wagi siguro mudugang panaghatag. Unya kaning praktisa sa generosity mao ni ang pagpakamatay. Labi na gid panahon nga ting COVID, ting crisis, ang tao nga mo donate og kwarta, mo hatag og kwarta nganhi sa simbahan para nako nagpakamatay gina siya. Kay patyuno nagutas krisis karon, nya manghatag pagyud ka. Ang Ginoo dako kay nagkalipay. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang akong sumusunod kinahanglang mubuhat sa akong mga buhat ug magsunod kanako aron asa ako tuasad siya didto. Nyahain maros Kristo nas impierno o langit? Langit. Kusga. Langit. Okay, tuwa mas langit si Kristo, nya inisunod man ta siyang pagkamanggihatagon og mga matay mo ugma tungod sa COVID, labi na mong mga masinupakon. Unsa may kuan? Asa mo padong? Sige, manindog na ta mga padong sa langit. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon sa pagsaulog nato sa usa ka bayani sa simbahan sa Roma nga mao si San Lorenzo, malaumon kitang mudangop sa atong Ginoo uban sa atong mga pangamuyo. Muingon kita, mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga diakono sa tibuok simbahan, nga bisan sa pangpanglutos, mupadayon sa pagsabwag sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga may voluntaryo pag-adto ug pagtrabaho sa kabus nga mga nasod, nga makakita sa kabililhon sa ilang serbisyo, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
malikay sila sa kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, uban kang San Lorenzo, magdaig sila sa Dios didto sa langitnong puloy-anan. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, pinaagis pangama ni San Lorenzo, martir, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, Lord, my liberty. Take my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is well enough for me, or else will I forego. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kabutan, Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaluy ipagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad niining pangili ni San Lorenzo sa Roma. Mahimo unta kini nga panabang alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Lorenzo sa Roma sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo naganhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gipamisahan karon ug kadtong wa nay nahinumdum kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni simba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kanila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Lorenzo sa Roma, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaig ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinuruan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manulubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko ang Kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santos nga gasa, naghangyo kami kanimo nga ang halad sa among pag-alagad kanimo niining pangili ni San Lorenzo sa Roma, mahimo alang kanamo nga dugang nga grasya alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanak niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina. Nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog palihog. Usa sa mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios nong kabulahanan, divine blessings. Unya mahitabo ra ni siya kung atong itanom ang atong kaugalingon ngadto sa uban, pinaagi sa atong pagkamaluluyon o pagkamanggihatagon. Muna magpasalamat ta sa atong mga benefactors. Sa akong nagikaingon, siyam na lang kabuok ang slot sa atong tag 20,000. So salamat kay sa 31 nga ning
nauna karon. In kaso lang og naay musubra ato kay naa man say sobrang gastuhanan, ato nang tawgon sila og supplements, no? Ang 40 naama sa na siya supplements, pareha ni sa mga apostles ang supplements ang mga deacons. So tawgon na lang na nato sila deacon sa 40. So pwede gyapon mo muhatag og sobra, bisag na hurot na masirado na ning slot nato nga 40 ka buok, pwede pa mo mopadayog hatag aron tawgon na lang mo deacon. Mukha o yun ana. So bahala na mo diya. Deacon lang mo, sporte. Niya, padayon tang magampo sa atong mga nagtrabaho dinhi, nagiyahan kanunay sa Ginoo nga magmakugihon, magmatinud-anon sa ilang mga trabaho dinhi sa atong simbahan, sa atong mga proyekto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.